Naigo ba, pre? Wala man. Ano naman, pre? Mahapa man gud imong ilong. Hello? Dool na lang kay ko, pagka nabandam. Time para god? Di ba mingon man ko nimo nga di sa kamoari? Kay dili pa pwede tungod kay doon na pa ko'y regla? Oy, ma'am, asa gud ka na bikil? Ha? Delivery in taon ni sa mong parcel, oy. Kung makabot lang na kong bulan, ma'am. Ako yun ang ihatag sa mama. Tarong di agong oy, doon ra magikin ang mo sa imong ilong di magini mo makukit. Pre! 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 Naunsa ka, pre? Dito ko gikan pre sa barangay. Nakita na ko imong pangalan dito. Nalista ka sa tapad. Wow. Aw, maayo. Kay giapil ko nila lista. Kay kumuha ko nila lista. Ah, di di kumubuto sila ba? Nakita na ko pre nga ika 14 ka sa listahan. Maayo kay hapit na ba ang guwan? Valentine's Day. Unya, unsa may kalabutan na ng Valentine's Day ug sa tapad? May nalang karong Valentine's Day natay tapad. Musta? Malipayo na sa dihang nagbuwag ka. Ikaw, kumusta naman ka? Ay, nakatigom na. Nakatigom na? Ha, sumo pasabot di ay. Ako yung nagdag bankrupt nimo. Tungod na kumuha katigom. Sa man di ay. Kung unsay makitaan, palit ana, palit ato. Agoy, meron sa nagbuhat ta. So, arin ako. Kilasa, pagkaog na, mura jud si kinsa. Kung dili ra patungod sa pagpakilo, oy, dili ka sugton oy. Mura man kag manok. Dili ko manok. Dili day ka manok. Ug manok pa ka. Kaya unta kang mulupad. Paingon nako. Pero kaya na akong lumluman imong itlog. Lumlumi re ako ah, oh. Ay, pandamay. Dili man ni malumluman. Kay binugok naman dai ni. Wahay! Lo, maglabing-labing pa ba mo ni Lola Lo? Oh, siyempre. Unsa may style, Lo? Nga luya naman mo. Aw, mag-iniro. Ah, kuya, oy, dog style? Dili ako. Simhot-simhot na lang. Day, mutana ko ba? Nga namang daghan kaayong single mom. Kay kasagaran sa mga lalaki, ang ubos ray pabaro pero walay baruganan. Kaming mga babayi og mulambing mi, murag bata. Aw kaming mga lalaki ug mulambing mi. Ganahan mi mohimog bata. Walay panting mahubo sa lalaking kusog muhangyo. Bisag di na mag mo hangyo, kusog na mo kay mo muhubo, basig maigo kare kung baliko, basig iyong kag meow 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 meow.